Gabi mga kaidol. Kumusta naman live mo dyan mga kaidol? Ano akong live mga kaidol? Domingo karon mga kaidol, Domingo November 17 mga kaidol. Naaragin ko dyan sa kwarto mga kaidol. Ano niya itong update karon mga kaidol? Wanay pa mga kaidol, wanay happy ay laglag mga kaidol. Sa una di makapuyo og balay sa nasa maglaro-laro mga kaidol. Napod lagi tas tamang edad mga kaidol. So ganay akong mga kaidol, malingaw-lingaw mga kaidol. Wala ganay kalingaw-lingawan ako mga kaidol. Mantay love life mga kaidol, mantay asawa mga istorya mga kaidol. Okay, tulong na tawa mga kaidol, bakay malingawan ta naman tayo kay istorya mga kaidol. Pero problema lagi po mga kaidol o kuhan nga hindi magkasinabtanay mga kaidol. Wow! Bulag iring o giro ba? Bulag iring o giro. Wow! Okay naman kung magkasinabtanay lang. Kay ma-enjoy po ka ba na madasig po ka maning kamot, excited ang imong pag-uli Wow! na may asawa pag-uli, nawa man imong kakapoy. Pero mao lagi na may lagi po tayo makaasawa tagwan buutan kanang ining naog na to sa balay padulong ta drive ng asawa ba nga maingon babayahan ampinghan God bless ana grasyado atong mga paningkamot ana. Pero pag naog ganin mo sa balay ingnan na let's say yawa matambling pa unta ka wag yun. Wag tayo grasya. Dol sa disgrasya. Why grasya? Dol sa disgrasya. May problema mga kaidol. Mananggong kasawa naman ito mga anak mga kaidol. Puyo na ako maginusara mga kaidol. Kuha na ng tagbato pukpuk sa itong ulo mga kaidol. Pero pamanta magsalig mga kaidol unsa ka kuhanin atong utok mga kaidol ang ato na pangayoon na to sa Ginoo nga panultulan ta sa mga mayong plano ba. Wow! Imantangay po di po ko makasalita ng tapos mga kaidol kay tao raman ta nya napoy Ginoo nga nagplastar sa atong kinabuhi ay kitang tao kining atong kasing-kasing dali ra kayo may gugma nalanggani babae nga sige mo pakatawan nimo sige himo sa imong maayo sige kapakitaan og maayo tinga na lang ka sige nakaguna-una sa iya love na dayon ka sige ka kusnos-kusnoton yan kita mo smile yan ay island ka tagpag-tagpakon yung abaga na
o nya kusnot ana mga kwarta nya na perminti niya baton perminti kapag itaag mayong pagtagad so na mahulog mo ng loob mo sa kanya ang di kita ngay kasalita ng tapos mga kaidol ang pinaka-importante sa tanan mga kaidol atong pangayon sa Ginoo nga iplastar ang tata niya panutulan ang tata sa maayong mga plano Wow. di ang tata mahug sa mga kalautan mga kaidol gwapo gulong taong na asawa nga mga bota na pag-abot nimo sugaton na yung kisan tapuhan nimo mga singot tandaan ka mahalon mga kaidol basuklian kag kuan suklian kag maayo mga kaidol nya dili kalimbungan dawaton ka ng buo-buo kahit wala ka anang dili kuan bita mga kaidol kanang giuyab ra ka ihimo ra kang bana para masulbad ang iyang mga panginahanglan pero wala di sa kasing-kasing mga kaidol ba o nang pagkuan mo pag nakalapait na ka sakto biyaan data wa man dire wa mas dughan utok man gigamit ra ka para lang matustusan niyang mga panginahanglan pero pag tan-aw niya nga na di na ka mapuslan adto nang pare ay ang si pare gutomon one man mutawag na mag-food panda pa-deliver abot na yung pagkaon Jollibee Wow. mga kaidol nang mayon ta ka nang makaasawa ta baga nang tanggap ta kung ano bang sa batakaro na lang walang kahit walang wala mga kaidol ba kanang mga walang kapalit kita mga kaidol Munay gwapo mga kaidol nga kita ang tatag babae ngayon mga kaidol ba hindi talimbungan tapat magmahal na labi na pagkakuan mga kaidol pagka Domingo hagiton kanyang simba kana mga kaidol gwapo na babae mga kaidol uban yung mga anak gwapo na yan mga kaidol pero di punta mo kuhan di punta mo tuo di punta mo dadalig tuo po mo nga depende po lagi kay galing giutok nga po na gamit na dalon ka sa simbahan na ay aron salig po ka nga buutan siya di magimog kuhan mamilagro oh my God pero one day po na ana ba depende na gud mga kaidol depende na ba walang sa Ginoo ra gud dapat na to pangayoon mga kaidol hangyo ta ba na tunong datag babae nga mayo tapat magmahal nga dili niya talimbungan hanggang sa dulo ng walang hanggan kahit maputi ng buhok natin tayo pa rin mga kaidol kasakit o kalipay mga kaidol tabangan yung sulbad mga kaidol Wow. walang iwanan sa ere ba walang iwanan
may mga bot niyo mga problema sa iyong kinabuhi, tabangan niyo og sulbad. Na ang uban mga babae porque ilang bana wa na grabe ng bisyo, nalulong na sa droga, surrender dayon, biyaan dayon kay mingon dayon nga kung bana wala daga na bisyo, dili na tinuod nga gugma na labi na kanang kuan kanang kasado nya iyang bana sa naging sila pa nakaila-ila sila walay bisyo, tapos pag naging sila na nakuha na naligaw na ng landas kay panaana mo ganung buhay mga kaidol, panaana ba di magod na to tag-an na tong dagan sa atong kinabuhi mga kaidol. O nang pagtanaw nila ilang bana nga wana na palahubog na lulong na sa duga, biyaan nila, so di maayo na kaidol kaling na labi na kasado mo nga adisel ba yung pagkasal, panumpaan ba yan nyo nas pare sa absat sa kaminyoon. Oo, na kailangan magpakasal ka na sure na good ka karon kay kasal naman mo andam mo mag-uban sa mga kasakit o kalipay kasakit o kalipay tambayayungan yung duha. Unya karon ng imong bana kay nakuan naman na nalulong naman sa duga, wala palahubog na nya mo biyaan dayon, so di man maayo. O tabangan nyo nagsulbad, paningkabutan ni mo may kawasawa, paningkabutan ni mo nga di ko mabungkag ang iyong pagpuyo kay panumpaan bayan nyo na, di ba? Or asawa man na naingon na biyahan na ako asawa kay wala ayaw kasal man mo walang iwanan sa iyo nang tagsa ragod ang kuan karon mga kaidol, mga kapartner bas kinabuhi ba nga timing lang mga kaidol ba na pili ka mga kapartner di mas kinabuhi nga kuan po ba kanang napoy mga panglantaw sa ugma niya kanang may takot sa Dios. Importante gud mga kaidol atong mahimong partner sa atong kinabuhi mga kaidol kanang naitakot sa Dios mga kaidol, kay mahadlok din ang mga limbong sa mga kaidol, mahadlok na ang pasakit sa imo, mahadlok na mga limbong kay naman siya kahadlok sa Ginoo. Ang delikado mga kaidol, makaasawa taga ng way kahadlok sa Ginoo, dali ra na makahimog milagro mga kaidol, makahimo nagdaotan murag di siya makonsensya, murag wala ra na sa iya mga kaidol, murag ang gugma murag duwa-duwaan na niya ba, murag wala ra sa iyang utok. Pero nagtuo sa Ginoo mga kaidol, mahadlok na siya kay kabalo man siya nga ang iyang gibuhat nga dili maayo kita ang Ginoo na may Ginoo nagtanaw, so galing mauwi sa wasyas wala makarmahan siya mo man ayo naunahon kanya mga kaidol, mo na naon mga kaidol basta na kay pagtuo sa Ginoo mga kaidol.